Ambit ninyo karon sa atong mga pagpamalandong o pagkaton sa mga pagbasa karon mga igsuon, tuguti ko nga ari manukad sa usa ka caption sa usa ka salida. Ambot og nakakita ba mo ning salida ha, pero naa dito sa pinakatapusan gyud paghuman gyud sa salida naa gibutang dito. Kining salida I'm referring sa ang title is Tears of the Sun. Kita mo ani? Tears of the Sun. It's a beautiful movie nga nagulagway nato sa usa ka hitabo sa usa sa mga nasod sa Africa. Nga grabe ang kwan dito kaning crime against humanity, no? Kay mga inosente gipapatay, ethnic cleansing, apil na gani ang atong mga misyoneros dito, no? Unya at the end sa salida naay gisulti dito. Ako lang binisayon, okay ra? Ang giingon dito mauni. Ang mga daotang tao naglambo. Kaya ang mga maayong tao wala may gibuhat. Akong usbon ha. Ang daotang mga tao milambo o nanglambo. Kaya ang mga maayong tao, good men, wala may gibuhat. Kani mga igsoon, hagit yun ni kaayo natong tanan. Ilabi na kita nga nangandoy og kalinaw, kaangayan, no? O gani, mga igsoon, ako nagapangutana ni ini, di man tingali tanang mga maayong tao lagi buhat, na may gibuhat ang mga maayong tao. Tingali, no? O di ka tingali, nagi gibuhat. Pero pangutana, mao man ni, nganong luyo sa gipangbuhat sa mga maayong tao, milambo manino og maayo ang mga daotan. Mao ni siya ang dakong pangutana, mga igsoon. Mao bitaw na nga, kini kagubot ron sa kalibutan, mga igsoon, kung ato ning pamalandungan, ato ning tan-awon sa mata sa pagtuo, dili dire utok kay may kita mo analyze man. Ari sa mata sa pagtuo, unsa may gulagway nato nga manis grabe ron sa kalibutan, kay ang kalibutan ron naasa kita dunay gigubat mga igsuon karong panahon na gira. Galing, kaning mo nga gira, gitawag og spiritual war. Spiritual war. Tali sa Dios o sa kaaway sa Dios. Ngano man mga igsoon, atong tanawon, ang Dios tuburan sa tanang kaayo. Tanang kaayo. Maubitaw na nga tungod sa iyang kaayo o siyang kinabuhi sa gugma, nagbuhat ang Diyos. He created sa kalibutan o natapos natong mga tao. Unya, kini nga ngayong pagbuhat na ison ang atong existence sa kalibutan o kita. Kita ni-exist because of a purpose. Dunay tumong. Wala tayong gipakatao by accident. Nga mao ni ang istorya sa kalibutan, ang gitudlo oros kalibutan. Accidental existence because of evolution. No. The world o kita, wala ta mo exist by accident. Ni ata ang kalibutan gibuhat for a purpose. Kansa man nga purpose, kansang tuyo. Tuyo sa magbubuhat. Nga diin asa man tuyo sa magbubuhat, nga ang magbubuhat magpaila nga siya mao ang creator. Unsaon man pagpaila sa creator kung di sa mo create. Munang gapadayag siya as a creator, the source of all good, tungod sa maong gugma gibuhat niya ang tanan o ang tao mo ang katapusan. Mauna ang Dios. Unya naay kaaway ang Dios. Mao ang opposite sa Dios. Kay unsa ang buhat sa Dios, iya man ang tugbangan.
So kung ang Dios magbuhat, naghatag og maayo, unsa may opposite? Unsa may opposite sa buhat? Di ba pangguba pod? Pangguba og pagbuhat og mga dautan. Unya kay ang Dios Espiritu man, mao nang nag-influencing siya, pinaagi na itong mga tao aron magpadayag siya. Unya kay ang kaaway sa Dios, kisam ning kaaway sa Dios, ang yawa nga miribildi sa Dios. Espiritu man pod, dini-influencing po siya. Asa man po siya nag-influencing, dinigyapon na itong mga tao. Maubita na mga igsoon, sa pagbuhat sa Dios nato nga iyang larawan o imahin. Giapil niya paghatag nato ang gitawag natong freedom. Muna akong gi-share ninyo last Sunday. Maubitaw na nga in the exercise of our freedom, aron ato gunisang mapadayag sa iyang tumong nganot ang gitagaan ni ini, punang hulmaon ta. Hulmaon ang atong direksyon, hulmaon ang atong pananaw, hulmaon ang ato ang pagpanabot, ang atong values, so that we can exercise our freedom sa iyang proper and right expression. So dili lang tayo kay mag-freedom lang ta, wala tayo guidance, munang ma-influence ta sa kaaway sa Dios. Kaya nga naman mga igsoon, kita man ang influencing sa Spirit. Namunang kita po'y referee. When I say referee, it is always our choice. If we will use our freedom, nga mahimutang obedient o magbuhat sa kabubuton sa Dios, or pasudlo nato ang Espiritu sa kaaway sa Dios, ug musupak ta sa kabubuton sa Dios. Ug dili ta magpadayag sa iyang kinabuhi dinhi kanato. Mao na nga kun if we choose sa kaaway sa Dios ang iyang pagtulunan og mo'y himuon natong kamatuoran, ang iyang mga sayop nga pagtulunan, mo'y atong buhaton nga mo'y insakto, mao nang magpabilin kita sa gitawag natong kinabuhi sa sala, mga igsoon. Muni gipasabot og sala. Mao nang ang Dios ay anda kung gugma mga isundili sa buot nga magpabilin ta diini mga estado sa kinabuhi nga mahilayo ta kaniya. That is why dini ta makasabot nga siya in human history nagtawag siya tawo usa ka tawo aron pinaagi ni mong tawanan si Abraham, mahulma ang usa ka nasod nga iyang andamon kay anna sa magpakatawo pag-usab. O karon miabot ang maong panahon in the ripening of time, niabot ang panahon o karon mauna ang panahon nga diin ang Dios nagpakatao na pag-usab dinhi uban kanato. Kinsa man? Si Kristo. Si Kristo. Aron nga sa ato nga pagpaminaw sa pagtulunan ni Kristo, ang iyang kamatuoran ug ang iyang kaayo maugayod ang himuon natong sukaranan sa atong pagbuhat og maayo, mga igsoon. Mabitaw na nga gipasabtan ta nga diha sa bunyag ginaingon nga sa bunyag gipapas ang salang panulundon. Insakto gyud na sa mga igsoon nga mapapas ang salang panulundon nganuman kay ang mga ginikanan o ang atong mga ginikanan, inyong ginikanan o mga ginikanan karon sa panahon sa pagpabunyag nato og sa ilang mga itoy na naad man unsa may gipanaad nga ang bata nga gipangayo ag bunyag tudluan agakon aron magbansay sa to pa magpractice, in one word, matutuon ang bata, hulmaon ang bata ang iyang kinaiya, values o pamatasan nga magasukad na di na sa iyang pagtuo sa Dios o pagtuo sa Ginoong Hesukristo. Then inon ang ginikanan, nasabtan ba ninyo pag-ayo? Unsay tubag ginikanan? Laina. Unsay tubag sa ginikanan? Nasabtan. Pero pangutana, nga
Nganong nagpadayon man ang salang panulundon? Mas nilapnag man hinuon. Tanawa, karong panahon na grabe kayo ang salang panulundon. Ingon-ingon nga, salamat sa inyong pagpili nako. Nya human nan limbong di ay. Nabay gipili nga ng limbong? Sa ato pa wala tanawa nga ang pampanlibong buhat dahil na sa dautan. Kaya nagpasalamat man. Kaya gipili ko no, nya ng limbong. Tiaw mo na, ang sayop gihimo ng insakto. Mo ni karong grabe, mga isod, grabe na kay sa katanan. Tanawa sa social media lang daan. Ha? Dinita gipakitaan, naklaro na kayo nga ang yawa, baling pagpangusog sa mga sayop ug bakak nga pagtulunan. Unsa in English ana, fake news. Na social media. Ya makadawat og kuan na kuban makadawat di chupog share. Di nalapnag na ang bakak og sayop nga pagtulunan kay walay pagpamalandong, walay pagtan-aw kun kining mao nga gipang share. Nahauyon ba ni? Nahauyon ba ni? Sa tinuod nga kamatuoran nga nagagikan sa Dios. Maubita na may isod kitang mga Kristiyanos, dili lang kunta ta magpasagad og share-share, di po ta magpasagad og tuo og mga pagtulunan atong pamalandungan. Unya ato ning tan-awon kung nahauyon ba ni sa pagtulunan ni Kristo, kay ang si Kristo mauman ang mahimong basihanan nato sa pagbuhat og maayo mga igsoon. Maubitaw na nga si Kristo sa atong ebanghelyo karon atong nadungog nga gapadala sa mga tinunan 72. Ni atong panahon na normal kay jutay pa man sila. Nakaroon kidaghan naman ta kayo kay mo man pagpahinumdum nato kisa may gipadala sa atong Ginoong Hesus sa atong panahon karon. Sa atong panahon karon aron paghimo og misyon. Nga ang misyon ni Kristo mao'y misyon sa iyang mga tinunan. Sa atong panahon karon kisa may ang gipadala mga magpadayon sa ang misyon. Ha? Kamu, ako, kitang mga binunyagan, kitang mga tinunan sa atong Ginoong Hesus, kita mo ay gipadala sa atong panahon karon aron maghimog misyon. Unsa nga misyon man? Misyon sa pagsangyaw mahitungod sa tuburan sa kaayo nga mao ang Dios aron nga ana magsukad ang atong mga pagpamuhat sa atong pagtuo nga mga maayong buluhaton mga igsoon. Mo bitaw nang giingon dinhi isangyaw nga ang paghari sa Dios ani ana pinaagi sa atong Ginoong Hesus. Mo bitaw nang mangutana unsa man pagpahari sa Dios? Padre, dinhi sa atong kinabuhi muna mo balik tani Kristo. Mabito nang sa ikaduhang pagbasa, gipahinumduman ta aron mapahari si Kristo sa atong kinabuhi. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia, aron nga ato kuni nga buhaton sa atong panahon. Unsay giingon ni San Pablo mison atong balikon. Apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako patay na alang sa kalibutan. Klaro kayo? Masato pa, kung magpakabuhi taning kalibutan na, kung ang atong punting sa atong pagpakabuhi para lamang niining kalibutan na, mawala gyud ang Dios sa ato ang kinabuhi, mga igsoon. Mawala si Kristo sa atong kinabuhi. Nganuman, kay bisan tuod og niya pa taning kalibutana, magkinabuhi taning kalibutana, magtubag sa mga hagit sa atong kinabuhi, apan kinahanglan nga ato usab nga tan-awon kung kining atong mga pagpamuhat matag karon og unya
nagpunting ba ni sa kinabuhi o kalibutan nga gipapunting sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa man? Ang langit. Mamana, kay ang tao nga magpalangit, mga igsoon, magpahari sa Dios sa iyang kinabuhi. Munang pagpahari sa Dios ang kinabuhi, kay kapalangit man siya, munang maningkamot raguta, nga ato ang didan ang buhat nga yawanon o ang sulsul sa yawa, ato ng paningkamutan nga masalindot na to, nga naman, kay magpalangit man kahata. Maubitan ng mga igsoon, akong balikon din itong akong gipaambit, pipila ka Domingo, ug ako gyuning ipamugos nato nga unta kitang mga Katoliko, mga igsoon, kay kapadulong matas langit, makat-on unta ta pagtuo ug makumbinsido ta nga unsa man nga kitang mga Katolikong binunyagan, mga born again ta. Born again. Kabantay mo anang sa bunyag, di ba sa katapusang bahin, ginanta nga, kining inyong anak, nga nabunyagan, gipakatao na pag-usab diha sa bunyag. O sa in English na gipakatao pag-usab. Di ba born again? Naon sa may kinayag pagka-born again? Mobita na may gitugtan sa Ginoo. Ang atong mga igsuon nga nag-ingon nga born again, aron sila mo pahinumdum na to, unsa day kinabuhi ang pagka-born again. I am not saying they are better than us. No, that is not my point. My point is, God allowed them to exist there aron mapahinumduman ta. Tanawa na atong mga igsoong Katoliko sa una, na born again, magtapad mo, magsakay sa kanan di pasayruan, di ba sigihan mo istorya kabahing Kristo? Na magdala pag Biblia? Nya unsa may batios mga Katoliko, gilasan, di layhan. Kay unsa may giistoryahan sa Katoliko, ilang silingan o ang ilang kaguols pare nga di mo sunod nila. Mao ba na siya? Ang Kristiyanos? Unya maulaw pong magdalag Biblia. Tanawa na mga bonagin kaniadto bisyoso. Pero imo uy, uskatagay la brother. Unsa may ingon lang, sorry ka brother, bonagin mo nakita mo kus ka matuuran. Nya mga Katoliko unsa man? Gasaulog og balaan nga kasaulugan kay kuno gapista, unya gatigbakay pod. Gapasugal. Mao ba nay nangatawo pag-usab? Diya ni Kristo, nya katilingban sa mga binunyagan nga gapalangit, na naghan manoon ning istil, bisag asang suuka. Nganuman mas milambo manon ang gingharian sa yawa, mga igsoon, sa atong katilingban. Kaya ang mga katawhan nga iya naunta sa gingharian sa Dios, wala man po'y gibuhat pagpalambo sa gingharian sa Dios. Muna mga igsuon, gihagi ta karon, gipahinumduman ta. Kay wa naman is atong hunahuna rong panahuna nga kita di ay mga binunyagan sumusunod sa atong Ginoong Hesus nga nakadawat sa kinabuhi sa kaluwasan, kita di ay ang magpadayon sa misyon sa atong Ginoong Hesus nga mao ang pagsangyaw may tungod sa paghari sa Dios, may tungod sa gugma sa Dios, kanato kita gipasaylo aron unta kita may usa ngadto kaniya. Maubitan nang naa sa atong unang pagbasa sa basahon ni Propeta Isaías, nagisgot ang pagbasa nga ang katawhan gidapit nga may usa ngadto sa bag-ong Jerusalem. Ug mao ni ang gitukod sa atong Ginoong Hesus, mga igsoon, nga kita di ay mga Kristiyanos, kita mo ang bag-ong katawhan sa Dios. And let us learn to believe on this. Nga akong balikon, atong tuuhan, nga kita di ay mga binunyagan sa ngalan ni Kristo, na bag-o ta sa atong pagkatao diha ni Kristo, aron atong hagiton ang atong kaugalingon, nga magpadayon ta paghulma, ug magkinabuhi sa bag-ong pagtulunan,
nga iya kang Kristo aron panghinaot nga makabot nato ang kahingpitan sa kaluwasan nga atong gipangandoy, ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen.